Oh, mga pade. Oh, ating kapatid ha. Ating kapatid, ating kapatid. Yung tinamaan na mga pade. Masapin muna kita para di malanit sa kamot. Yon, good morning mga pade, good morning mga made. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita. Panibagong hanap buhay na naman. Panibagong hanap ang bakal bugas. Panibagong hanap sin pang suda. Yan panibagong hanap sin panghatag dito sa mga padiyon tanan madihon sa nagkatarapo nato ng mga padiyonan madihon. Kahapon mga pade, wala kita pakalawod pang tulukunta kadlaw kahapon yan, pang upat kadlaw sa mubutrap ta. Mauranon kahapon mga pade. Medyo kuang kahapon, kunop, diri nagkairi mo ng bulod. Takob ng mga bulod mga pade. Kaya nag-video na lang kita kahapon kang pade RJ. Pumirta na batak ini mga pade. Sa pumirta na batak mga pade, may naghalo na unom na sulay bagyo. Duran ko mga pade ho. Hayahay na naman sinan mga pade unta dito nan madeo no. Saro. 2 3 4 5 unom. Yan yadi mga padihaw. Mahanin nga ngaranan di sa bulan Sorsogon na kuan, karawasan na kasag. You know, masiramon man ini mga padi. Oh. Dako na klase. Solid. Yan siyempre mga padi, silhigan ta naman para pirin malinig. Pagkatapos nato mga padi masilhigan, kulkugunta naman ang luho. Yan. Oh, imuda niyo mga padi ha. Bag-uhon ini na pangkulkug ko. Binakal ko dito sa Rilanse, kampadi Ariel at Chinsa. Ano? Testingon ta daw kung maurag talaga. Masanip sipon mga padi. Matarumon talaga na pangkulkug ni Padi Ariel. Oh. Solid. Kaya mga padi, kung naghahanap ka mo sim pangkulkog na mga maurag, na mga mayad na klase, na mga matarum na pangkulkog sa luho, yan, bisitahan lang niyo doon si Padi Ariel, Padi at Chinsa. Doon lang sa Rilanse mga padi. Yan, okay mga padi ha. Kadaghanong pangkulkugon ta. Yan, siyempre mga padi, matapos na itong masiligan, nan makulkugan ang luho, ariya gihapon. May mga kasag mga padi oh. Mga padi ha, saro. 2 3 pangupat mga pade, solid. Dako-dako mga pade, tuha na pagkakasag. Manin nga ngaranan di mga pade sa bulan Sorsogon na bungkang or kalintugas. Yan, siram sinipang bangot sa gulay mga pade. Mas kikisilsin na lang ka basta kay rulumo yo. Jadi pa. Hawak. Yung, tapos na kita magsiraw mga padi mga madi. Ana siraw ta lang 24 piraso na bubutrap, nawaraan kita sin saro. Yan badi kong nagaidan. Pero di bali mahimo na naman kita pangdagdag para maging 25 gyapon. Yan ang dakta mga padi oh. Oh. Panghatag to sa mga padihunta. Up. Ayan di pa. Mga pangbakal tabugas mga pade. Up. Ayan di pa ho. Oh, mga pangbakal tabugas. Inaabot na kita mga padi sa hangin oh. Nagkukusog na hangin. Mauli na kita. Shout out mga pade. Oh, mga pade. Oh, ating kapatid ha.
Hati na pati, dati na pati.